In 2 Peter chapter 2 and verse number 15. Kunana say amen. Tanang manindog paliw. 2 Peter chapter 2, verse number 15 and 16. Which have forsaken the right way and are gone astray, following the way of Balaam, the son of Bosor, who loved the wages of unrighteousness, but was rebuked for his iniquity. The dumb ass speaking with man's voice forbade the madness of the prophet. I love verse 16. Bisaya, nga mibiya sa matarong nga dalan. So nagastuloy ka ba sa laing tao, nga mibiya na sa matarong nga dalan, og nangahi sa laag, nagasunod sa dalan ni Balaam, ang lalaki na anak ni Bosor, kinsa nahigugma sa mga suhol sa pagkadili matarong. Apan gibadlong tungod sa iyang kadautan, ang dili makasulti nga asno nga namulong pinaagi sa tingog sa tao, mipugong, or I think we could also use badlong again, mibadlong sa kabuang sa propeta. I love that phrase. Mibadlong sa kabuang sa propeta. So it does call him right there. That's the word prophet with Balaam. I thought somewhere in the Bible, and I missed it, was in my own text. Dere, Balaam gitawag usa ka propeta, usa ka prophet. Title of my message this afternoon is Balaam Still Lives. Nabuhi pa si Balaam. Balaam still lives. A little bit of a Bible study tonight. Maglantaw ta sa kinabuhi ni Balaam. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the preaching of your word? Father, would you fill me with your spirit? Would you help me, God, to deliver the message very clearly? Would you empower me? Would you use me? Please, God, guide me, Lord, as I preach your word. Lord, I love you. Please, God, help me to help your people tonight. Strengthen our faith in you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Wifey, let me have you help me for a moment, if you would. I want you to write on the board for me 2 names to make the story clear. Ang story nga atong lantaong karon ay duha ka ngalan nga priyo-priyo. So I want you to write first Balak. B-A-L-A-K. And then underneath that put King of Moab. Balak was the king of Moab. Then over here I want you to write Balaam, just so I have a place to point when I'm telling the story. Alright, kana ra salamat. Aron dali ka mo malibog samtang magsulti ko sa story na duha ka tao diri priyo-priyo mga ngalan pero syempre lahi man. Sa atong teksto karon hapon, ang Diyos magpasbot kanato diya sa usa lang ka sentence. Kung unsa manggayud ang problema diya sa kinabuhi ni Balaam. All through the Bible, Balaam is used as an example, as a bad example. Maot nga panag-ingnan. Every time Balaam is used as an illustration, it's always bad. Kanunay negative. But here in this verse, we see the simple explanation. Unsa ba ang problema gyud diya sa kasing-kasing ni Balaam? Gitawag siya dari propeta. Pero na'y problema sa kasing-kasing. And the sentence is at the end of verse 15, Balaam the son of Bosor, who loved the wages of unrighteousness. Nga nahigugma sa mga suhol sa pagkadili matarong. Balaam is one of the strangest characters in the whole Bible. Kumulantaw ka sa kinabuhi ni Balaam, murag ang iyang tibo kinabuhi, we say in English, he was a dichotomy. Can I use the word dichotomy, wifey? I think dichotomy is a good word. His life was a paradox, meaning ang bahin sa iyang kinabuhi diri o ang bahin sa iyang kinabuhi diri nagsupak gyud. It just doesn't make sense. Balaam nahibulok gayud sa tinuod nga Dios.
nagpuyo siya. We don't know exactly where he lived, but he was alive. Nabuhi siya diha sa panahon nga ang nasod si Israel nagbiyahe gikan sa Egypt padulong sa Promised Land dito sa Kamingawan. Kanang panahon nga buhi si Balaam. And Balaam, in what we just read in our text verse, he's called a prophet. Now, granted, it says kabuang sa propeta, the madness in the English, the madness of the prophet, but he's called a prophet. And he knew God. Si Balaam, nahibalo sa tinod nga Diyos. Atong story, dali ko magpaspas sa tanan detalye, pero most of you probably know the story. The children of Israel traveling through the wilderness, o si Balak nakadungog sa balita nga kini nga nasod naggawas gikan sa Egypt na daghang milagro gihimo sa ilang Diyos, and murag sila in his mind swerte sila. There's a special luck about them, and he thought, I know what I need to do. Kinahanglan ko mangita sa tao nga naay gahom nga makatunglo nining mga tao. So Balak was afraid for his nation of Moab, so he sent for the prophet Balaam. Nagpadala siya sa mga messengers ngadto ni Balaam aron si Balaam magbiyahe gikan sa iyang dapit ngadto sa lugar sa Moab ug aron makatunglo sa nasod sa Israel. But who is this man Balaam? He's very much ang iyang kinaiya murag na daghang pagsupak. His character doesn't fit. It doesn't dili mag-uyon. He knew the true God. Nagistorya siya ngadto sa Diyos ug ang Diyos nagistorya ngadto kaniya. We're going to jump through his life just to illustrate my points. Numbers 22 verse 9. Let's look at some of the story of Balaam. Kung familiar ka sa story, kabalo ka nga si Balaam nagsakay sa iyang donkey padulong sa Moab. O ang anghel nagbabag sa dalan, ang donkey makakita sa anghel, si Balaam dili. That fits with our Sunday school lesson this morning. And then hadlok ang donkey, nahulog na, o si Balaam naghampak sa donkey, dayon ang Diyos nag-abri sa baba sa donkey, o ang donkey nagistorya sa iyang tagiya. It's a great story. But for now, Numbers 22 and verse 9. Balaam knew God. He knew the true God. Numbers 22 verse 9. Kini ang sa dihang ang mga mensahero nagikan ni Balak ngadto ni Balaam. Numbers 22 verse 9. And God came unto Balaam and said, what men are these with thee? Now look very clearly. God is talking to Balaam. Ug ang Diyos miato ngadto ni Balaam ug miingon, unsa nga mga tao kini sila nga uban kanimo. But not only did God speak to Balaam, Balaam knew God's voice. Kay si Balaam nagtubag sa Diyos diretso. Look at verse 10. And Balaam said unto God, Balak, the son of Zippor, king of Moab, hath sent unto me, saying, dayon na mensahero, ang message, og si Balaam ingon nga to sa Diyos. Si Balak, ang lalaki na anak ni Zippor, hari sa Moab, mipadala nganhi kanako nga nagiingon. We're not going to read that part. Now, say with me. Kining tawhana, what's the word I'm looking for? Nagkaila sa tingog sa Diyos. Is that kaila? Nasayod sa tingog sa Diyos. He recognized God's voice. This is not the first time he's talked to God. Kini dali ang first time ang Diyos nagastorya kaniya. He knew God. Not only that, we see that he obeyed God. He feared God, at least to some degree. Na kahadlok sa Ginoo diha sa kasing-kasing. He obeyed when God commanded. Go to verse 12, Numbers 22. Are we already in 22? Yes. Oh, just skip down to verse 12. We're skipping the message from Balak. Look at verse 12. Magsugot ta verse 12. Kung nasa amen. And God said unto Balaam, thou shalt not go with them. Thou shalt not curse the people, for they are blessed. And Balaam rose up in the morning and said unto the prince of Balak, get you into your land, for the Lord refuseth to give me leave to go with you. Ug ang Diyos maingon ngadto ni Balaam, ikaw dili mo adto uban kanila. Ikaw dili mo tunglo sa katawhan kay sila gipanalanginan. Ug si Balaam mibangon sa pagkabuntag ug miingon ngadto sa mga prinsipe ni Balak, pangadto kamo ngadto sa inyong yuta
Kay ang Ginoo nagadumili sa paghatag kanako og pagtugod aron sa pagadto uban kaninyo. So when God told Balaam no, Balaam didn't argue, he obeyed. Not only that, in the story, later he did go, he kind of obeyed, I'm not going to go through all the details, pero siya miadto, o dito sa Moab, God met Balaam and gave him a message 3 times, just like any other prophet. Look with me in Numbers chapter 23 and verse 4. Numbers chapter 23 and verse 4. Numbers 23 verse 4, kung nasa amen. And God met Balaam and he said unto him, I have prepared 7 altars. So si Balaam, nagastorya nga to sa Diyos. I have prepared 7 altars and I have offered upon every altar a bullock and a ram. And the Lord put a word in Balaam's mouth and said, return unto Balak, and thus thou shalt speak. Verse 5, Bisaya, ugang Ginoo nagbutang og usa ka pulong, meaning mensahe, diha sa batbat ni Balaam, og miingon, balik nga to ni Balak, og sa ingon, ikaw musulti. And if you read the story 3 times, kining tao gitawag propeta, 3 times, ang Diyos mihatag kaniya sa mensahe, and he preached the message God gave him. But that's not all. Nagpakita siya sa dakong kaisog. Diya sa pagsulti sa mga butang ang Diyos nagsugo kaniya. Balak hired him. Si Balak nagsuhol ni Balaam aron motunglo sa tao sa Israel. Pero ang mensahe gikan sa Diyos mga panalangin. Look at verse number 6. We're not looking at every illustration. I'm just showing you, making a point. Look at verse number 6. And he, Balaam, returned unto Balak. And lo, he stood by his burnt sacrifice, he and all the princes of Moab. And he took up his parable and said, Balak, the king of Moab, hath brought me from Aram. Okay, there you go. He lives in Aram. Aram, I don't know how to pronounce it. Hath brought me from Aram out of the mountains of the east, saying, come, curse me Jacob, and come, defy Israel. How shall I curse whom God hath not cursed? Or how shall I defy whom the Lord hath not defied? Now, I want you to picture this, okay? Siya nagsugot ni Balak. Alright, maghimuta sa pito ka halaran dere. Maghalad kita sa pito ka bullock, pito ka, I think carnero, it's not particularly important, but 14 animals gihalad na, gi-offer dito, nasunog na, gipatay, nasunog na. Dayon si Balak milakaw aron magistorya sa Diyos ug sadi ang mibalik siya. Here's Balak. Ug tapad ni Balak ang tanan importante nga prinsipe sa tibuging harian. Ug silang tanan naghula sa mensahe ni Balaam nga motunglo sa ilang kaaway. And ang Diyos naghatag kaniya sa mensahe sa pagpanalangin. Unsa imong buhaton kung kana ang imong kahimtang? Mubalik ka, nako'y mensahe pero nalimot na. Di ba? I mean, kini ang tanan gamhanan nga tao sa tibuging harian sa Moab. Nagdahom nga ikaw mutabang kanila magtunglo sa ilang kaaway. Let me read it for you in Visayim. Ug siya mibalik nga to kaniya ug tanawat. Siya, that's Balak, mibarog duo sa iyang sakripisyon sinunog, siya ug ang tanan mga prinsipe sa Moab. Ug siya migamit sa iyang sambingay ug miingon si Balak, ang hari sa Moab, midala kanako gikan sa Aram, gikan sa kabukiran sa sidlakan nga nagiingon, dali, tungluha ang alang kanako si Jacob. Ug dali, kaligutguti ang Israel. What is kaligutguti? Defy. Then here we go. Unsaon man nako pagtunglo, kang kinsa sa Diyos wala gitunglo. O unsaon man nako pagkaligut-gut, kung kinsa sa Diyos wala gikaligut-gutan. Do you know how much courage that took?
Nakasabot ba ka sa kaisog nga gikinahanglan aron magsulti niya nga mensahe atubangan ni ini silang tanan magdahom? He had courage. Let me show you Balak's response after the third time. 3 times sila nagsulay balik. And each time siya nagpanalangin imbis sa pagtunglo. Turn to Numbers 24 verse 10. Ganay ko ikamumukita sa response sa hunahuna sa pagbati ni Balak. Human sa ikatulong nga panalangin. Verse number 10, Numbers 24:10. Kung nasa amen? And Balak's anger was kindled against Balaam. And he smote his hands together. And Balak said unto Balaam, I called thee to curse mine enemies, and behold, thou hast altogether blessed them these 3 times. Therefore now flee thou to thy place. I thought to promote thee unto great honor, but lo, the Lord hath kept thee back from honor. The Lord is Jehovah. He was talking to Jehovah God. Messiah. O ang kasukot ni Balak, nahaling batok ni Balaam. Ug siya dunggan, not dungan, nga mihampak sa iyang mga kamot. Klaro ba? Dungan, it means, kana. I got lost, sorry. Ug siya dungan nga mihampak sa iyang mga kamot. Ug si Balak mingon ngadto ni Balaam, ako mipatawag kanimo aron sa pagtunglo sa ako mga kaaway. Ug tan-awa, ikaw sa tingog ni panalangin kanila ni ining tulog kahigayon. Busa karon mo kagyu. I can't say kagyu, sorry kayo. Busa karon mo kagyu ka ngadto sa imong dapit. Hawa! Ako mihunahuna sa pagtuboy kanimo ngadto sa dakong dungog. Nasabot kamo tuboy? Magbayaw, mag-isa. Ako mihunahuna sa pagtuboy kanimo ngadto sa dakong dungog. Apan tanawa ang Ginoo, ang Jehovah ni pugong kanimo gikan sa dungog. Now, kung kini lang atong nahibaloan kabayan ni Balaam, mura kita maghunuhuna nga butang gyud siya. Maisugon, masinugtanon, am I saying that right? Masinugtanon, mantinumanon sa iyang jokes. A faithful prophet of God. Pero kana, usa lang ka side. We'd say in English, that was only one side of the coin. Diha ni ini nga, how to say it, sa maurang istorya. We also find that while Balaam was seeking to communicate with God, he was also seeking enchantments. Numbers 24 verse 1. Kinang ikatulong nga mensahe gikan sa Diyos ngadto ni or pinaagi ni Balaam. Numbers 24 verse 1. And when Balaam saw that it pleased the Lord to bless Israel, he went not as at other times to seek for enchantments, but he set his face toward the wilderness. Ug sa diha nga nakita ni Balaam nga kini nakapahimuot sa Ginoo sa pagpanalangin sa Israel, siya wala ni adto ingon sa ubang mga panahon sa pagpangita alang sa mga lamat. Apan iyang gipaatubang ang iyang nawong sa kamingawan. Kita nagsabot sa pulong lamat. It's the idea of magic tricks. It's the idea of witchcraft. English, enchantments, meaning you speak the right words and magical things happen. Magic shows. Witchcraft. What is going on? Kini nga tao, mag-story sa Diyos, ang Diyos mo tubag kaniya. Pero nagdulat-dulat po siya diha sa witchcraft. What is that? Pang-abat? Abat, is that a word? Abat? How many, am I saying it wrong? So how many know that word for witchcraft? Abat? Unsa inyong gigamit dere? That's in the Bible too. I forget what the word is in the English for that. Say it again. Barang. Witchcraft. What in the world? Kini dili us ka tao, watch. Kini dili us ka pagano. Kaya siya sa tinod nga Diyos. But he's playing with witchcraft.
The first 2 times he went to seek God, he was also doing witchcraft, because here in this verse it says, he knew, kabalo siya ang Diyos dali mag-change sa iyong hunahuna, so wala siya miato sama sa laing panahon. Third time, he didn't go to seek enchantments. In another place, Balaam is called a soothsayer. Sa Bisaya, mananagna. Joshua 13, verse 22. Turn there with me, Joshua 13, verse 22. Joshua chapter 13, verse 22. We're going to look at this verse again later, so for now we're just going to read the introduction line. Balaam also, the son of Beor, the soothsayer. It does not mean Beor was the soothsayer. That is Balaam it's talking about. Si Balaam usab ang lalaki na anak ni Beor ang mananagna. Also the idea of witchcraft. Magsulti sa future. Diba? Magsulti unsay mahitabo sa umaabot. Witchcraft. Satanic powers. What is wrong with this prophet? Unsa ang problema ni ini nga propeta? Nga kaila sa tinuod nga Diyos, kaila pud sa iyang batasan. He didn't know God at a distance. He talked to him, and he had talked to him enough that he knew God's voice. Nay daghang maguwali karon nga wala pa nakakat-on sa tingog sa Diyos. What's wrong with this guy? How can you know God and be playing with witchcraft? But that's not all. A detail of the story that many people don't catch. Mao kini. Human sa ikatulog nga panalangin, ikatulog na mensahe nga yang giwali, gikan sa Diyos, dayon ang hari, ang King Balak, na suko kaniya, nagsuldi hawak ka. Human niya nga story. Sa Numbers, magdiretso balik sa camp sa Israel. Pero, kung mubasa ka sa tibok Biblia, mukaton ka, si Balaam wala ni uli. Sali ang si Balak, naging hawak ka, ulit na. Nagplano ko mo pataas kanimo. Nagplano ko mo hatag kanimo sa kwarta. Nagplano ko mo hatag kanimo sa dumog. Pero human niya na, wala siya may uli. He said, okay. Ay, King Balak, ang Diyos, dali mo tugo nga ako mutunglo kanila, pero basin ako makatabang ni mo gyapon. Og si Balak, may hatag og tambag nato. Did I say Balak? Si Balaam, may hatag og tambag nato ni Balak. But it's not in the story in Numbers. To get the story, we need to look at a couple other places. Let's start with Micah chapter 6, verse 5. Micah chapter 6, verse 5. Micah chapter 6, verse 5. Diri, si Micah mag-istorya kabahin sa story ni Balak o Balaam. Micah chapter 6, verse 5. Kung nasa, amen. O my people, remember now what Balak, king of Moab, consulted, and what Balaam, the son of Beor, answered him from Shittim unto Gilgal, that ye may know the righteousness of the Lord. O akong katawhan, hinumdumi karon unsa ang gipakitambag ni Balak, hari sa Moab, ug unsa ang gitubag kaniya ni Balaam, ang lalaki na anak ni Beor, gikan sa Shittim ngadto sa Gilgal, aron kamo masayod sa pagkamatarong sa Ginoo. But that's all it says in Micah. Ang Diyos nag-assume nga ang mga tao maminaw sa mensahe ni Micah, kabalo na sa story kabayan ni Balaam. He says, hinumdumi. Huwag kami mabasa. Wala mi kabalo unsang paghinumdum.
We don't know. This doesn't tell us what Balaam suggested. Dili musulti na tuon sang tambag ni Balaam ngadto ni Balak. If we want to learn that, we have to go all the way to the book of Revelation. Revelation chapter 2. Kini ang rasong kinahanglan ka mo basa sa tibok Biblia aron makasabot ka sa big picture. Revelation chapter 2 and verse 14. Revelation chapter 2 and verse 14. Kunana, say amen. I'll give another second. Revelation is at the end of the Bible. Revelation, then the next book is called Index. Revelation chapter 2, actually probably concordance. Revelation chapter 2 verse 14. Kunana, say amen. But I have a few things against thee, because thou hast there them that hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to cast a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed unto idols, and to commit fornication. Apan ako may diyuta nga mga butang nga batok kanimo, tungod kaya na diha kanimo sila nga nagkupot sa pagtulunan ni Balaam. Kinsa mitudlo kang Balak sa pagbutang og usa ka kapandolan sa atubangan sa mga anak sa Israel, sa pagkaon sa mga butang nga gisakripisyo ngadto sa mga Diyos ug sa pagbuha og dawtan pagkighilawas. What is going on here? Si Balaam nagkaila sa tinuod nga Diyos. Si Balaam nakasabot sa batasan sa Ginoo. O siya nahibalo kung kini nga katawhan sa Diyos mapukan ngato sa dawtang sala, ang ilang Diyos matarong ragihapon og diha sayang pagkamatarong og pagkabalaan, kinahanglan siya magsilot kanila og dili na pwede magpanalangin. So unsay tambag nga si Balaam mihatag ni Balak. He said, Balak, paminaw. Dili ko makalapas sa sugo sa Ginoo, pero makatabang ko nimo gihapon. He said, pangitang mga gwapa nga babaye, dawtang gwapa nga babaye, kay dawtan ang tanan gwapa nga babaye, except for Ma'am Ruth, kay gwapa si Ma'am Ruth ug matarong. Ang tanan lai, but none of you girls need to worry, kay walay gwapa dire. Matarong gyud ang tanan babae sa atong church. And anyway, he said, ipadala ang gwapa nga mga babae ngadto sa kampo sa Israel aron modani sa mga lalaki ngadto sa dawtang pagkikilawas. Sakto ang grammar. Dayon, human nga nagsugod na sila sa dawtang relasyon, kana nga mga lalaki na dani nagayud kay nanay physical relation, dayon maka-invite ka, ang girls maka-invite sa boys ngadto sa inyong mga dautang sakripisyo ngadto sa mga idols ug sila mo kuyog aron dali mawala ang ilang uyab. Have you ever heard somebody say, yeah, sa una nagsimba ko sa INC kay nakoy uyab nga INC. You ever hear somebody say something like that? Kay bawal ang pagsimba sa pagsimba, kung magsimba ka sa INC, bawal ang panguyab sa tao sa gawas. By the way, I do agree with that. If you're a Baptist, you should date a Baptist who believes what you believe. We're not INC, but I do agree with that philosophy. Nga naman ikaw manguyab ug maminyo sa tao nga nailahi nga pagtuo. That doesn't make sense at all. Magubag yun mong kaminyoon. But anyway, people make fun of INC about that rule. So, tungod ang lalaki, ganahan sa babae sa INC, unsa ang gibuha? Nagkuyog-kuyog sa pagsimba. Diba? And that's exactly what the girls from Moab did. Kining dawtang mga babae, nahibalo, hanas sila sa pagdani sa simpo nga mga lalaki. Kining mga lalaki sa camp sa Israel, nakasala, dayon nagsugod og apil sa pagsimba sa Diyos, apil sa paghalad sa sakripisyo. And that was
That was Balaam's plan. So we don't see that in Numbers. But look at Numbers 25 verse 1. We do see the result of Balaam's plan. Dalita mo kita sa tambag yun ni Balaam, pero mo kita ta sa resulta. Numbers 25 verse number 1. Numbers 25 verse number 1. Kung nana say amen. And Israel abode in Shittim, and the people began to commit whoredom with the daughters of Moab. And they, that's the Moabites, called the people, that's the Israelites, unto the sacrifices of their gods, and the people did eat and bowed down to their gods. And Israel joined himself unto Baal-peor, and the anger of the Lord was kindled against Israel. Ug ang Israel mipuyo diha sa Shittim, ug ang katawhan misugod sa paghimo og pagpangulag uban sa babaeng mga anak sa Moab. Ug sila mitawag sa katawhan ngadto sa mga sakripisyo sa ilang mga Diyos. Ug ang katawhan mikaon ug miyukbo ngadto sa ilang mga Diyos. Ug gihiusa sa Israel ang iyang kaugalingon ngadto ni Baal-peor. Baal is the name of their god. Peor is the location. So Baal of Peor, Baal-peor. Ug ang kasuko sa Ginoo nahaling batok sa Israel. Kini ang gilaraw ni Balaam. What is wrong with him? Kaila siya sa tinuod Diyos. He knew God well enough. Nakabalo siya kung ang iyang katawhan makasala ang pagkamataron sa Diyos, mupugos kaniya, musilot nila, o basin na nakay chance mo daog, Balak. He knew God's character. Yet, he gave the advice nga naghinungdan sa dautang sala sa tao sa Israel. And his plan did work. I mean, not in the end. Ang tao sa Moab, gipatay gihapon sa katapusan. But kajut lang, nag-work ang iyang plano. Daghang Jews, gipatay. We're not going to read the whole story. Daghang Jews, gipatay. Tungod sa ilang sala. And it was Balaam's idea. Now, what is wrong with this prophet, this half-prophet, half-wizard, half-soothsayer? Unsay problema niya? Kaila siya sa Diyos. Nasayod siya sa tingog sa Diyos. Ang Diyos nag-istorya kaniya, siya nag-istorya sa Diyos. He even understood that God is holy and righteous and must judge sin. How could somebody who knows so much fall into such wicked, vile sin? Nakita na to ang tubag niya na sa atong teksto karon sa 2 Peter. Balik na ta sa 2 Peter chapter 2 and verse 15. Okay, mo nakaapas ba sa story? Klaro ba? 2 Peter chapter 2 verse 15. 2 Peter 2 verse 15, nag-istorya siya kabayan sa mga tao nga nagsalikway sa saktong dalan, dayon nagkumpara siya kanila ngadto ni Balaam. He's saying they're making the same mistake Balaam made, which have forsaken the right way and are gone astray, following the way of Balaam, the son of Bozor, who loved the wages of unrighteousness. Kinsa nahigugma sa mga suhol sa pagka-dili matarong. Unsay problema ni Balaam? He knew the truth, but he loved money more than he loved God. Nahibalo siya sa kamatuoran, pero mas dako ang iyang gugma sa kwarta kaysa ang gugma sa Diyos. Throughout the story, balik-balik kita makakita sa priyo nga tema. Nahibalo siya sa kabahin sa tinong nga Diyos, nasayot nagkaila siya sa tinong nga Diyos, and I think he truly feared God. Na ay kahadlok sa Diyos, diya sayang kasing-kasing. But he loved money.
Go with me to Numbers 22, verse 13. I want to show you the fear of God that he did still have. Bisan samtang siya nagdulat-dulat diya sa witchcraft. Napay kahadlok sa Ginoo diya sa kasing-kasing. Naikulang, pero naapa. Numbers 22, verse 13. Over and over, we're going to see the same theme. Numbers 22, verse 13. Kunana say amen. And Balaam rose up in the morning. So kini ang first time, ang first messengers niabot sa ang dapit. He had not yet gone, and God asked him, and God said no. And Diyos na yun, ayaw pagato. And Balaam rose up in the morning and said unto the princes of Balak, get you into your land. Look at the phrasing here. For the Lord refuseth to give me leave to go with you. Kaya ang Ginoo nagadumili sa paghatag kanako og pagtugot aron sa pag-adto uban kaninyo. Notice the phrasing. Give me leave. Paghatag og pagtugot. You know what that means? He wanted to go. He said, I want to go, but God won't let me. Ang Diyos dili motugot. Tugot always implies the idea of, if kung dili ko motugot sa akong anak, what that shows is they want to do it, but I won't allow it. Right? Tugot implies desire of the one under authority. Whether it's allowed or not, it shows there's desire. He wanted to go. Why? He loved money. He loved fame. He loved respect, the praise of men. He wanted to, we say in English, run with the big boys. He wanted the high position in the government. Di inang tanan tao kinalang magrespeto kaniya. He wanted the money. And most of all, we know it was money because that's what it says in 2 Peter. He loved the wages of unrighteousness. But notice his attitude. God won't let me. I want to. Ganahan ko. Pero ang Diyos, dili motugo. Now notice, he feared God enough. Paigo man ang iyang kahadlok sa Ginoo, napugnan siya. He didn't go yet. The Lord refuseth. Ang Diyos nagadumili. Like the child who complains at school, stricto kayo kung mga kinikanan, di mo tugot. Hey, pwede ka mo kuyog na mo ato mi sa bye-bye. Di ko pwede akong kinikanan, di mo tugot. Stricto kayo sila. That's what he's doing to God. Notice the attitude. Skip down a few verses. Look at verse 18. So, ang unang mga prinsipe mi balik, they weren't just messengers. I keep calling messengers. They were actually princes. Mga tao nga taas sa government. Sila mi balik. Then, Balak sent more princes. Mas taas, mas madungganon. And look at verse 18. And Balaam answered and said unto the servants of Balak, if Balak would give me his house full of silver and gold, I cannot go beyond the word of the Lord, my God, to do less or more. O si Balaam mitubag ug miingon ngadto sa mga sulugon ni Balak. Kung si Balak buot mo hatag kanako sa iyang balay nga puno sa plata ug bulawan, ako dili makalapas sa pulong sa Ginoo nga akong Dios sa pagbuhat sa kulang o labaw. Here's what he's saying again. Unta ko makakuyod ninyo. Pero murag ang Dios dili gyapon mo tugot. Murag strikto gihapon ng Dios. Magpugong nako. Naay oportunidad nga madato ko parang Diyos dali mo tugot. Kanang attitude. Look at verse 19. Now therefore I pray you, tarry ye also here this night, that I may know what the Lord will say unto me more. Busa karon ako naghangyo kaninyo, pabiling kamo usab din ni ining gabion na. Aron ako makahibalo unsang dugang isulti sa Ginoo nganhi kanako. See what he's doing here? He's hoping God will change his mind. Naglaom siya nga ang Diyos mag-usob sa iyang hunahuna
o mutugo siya modawa sa mga suhol sa pagkadali matarong. He's still trying to figure out a way. Magsula siya magbana-bana sa paagi sa pagkuha niya ng akwarta. But he doesn't want to disobey God. Nahadlok siya gihapon nga ang Ginoo magsilot kaniya. But he's hoping maybe there's a way I can still obey God and still get the money. That is the theme that you see lukop sa tibok sugilanon sa iyang situation. Si Balaam nangita sa paagi nga dili magsupak gayud sa sugo sa Ginoo pero makakuha sa korte gyapon. That's why he gave the advice at the end. Ang Ginoo wala nagsugo niya ayaw pagtambag. Lord, you didn't tell me not to do that. But did he know God would not want him to do that? Kabalo ba siya ng Diyos dili ganahan nga siya magtambag ni Balak nga maghinungdan sa pagdautang paghihilawas o pagsimba o Diyos? Did he know that God would not? But God hadn't actually said it. Nothing irritates me like that attitude. Oh, Pastor, wala gibawal gyud nimo. But most of the time you know your pastor really well. And you know if you asked, I would say no. But you don't ask. Because then you say, well, I didn't know. Yes, you did. Kung maminaw ka sa akong pagwali ikatulog matag simana, nahibalo ka. He's trying to figure it out. Do you know what he's like? He's acting like, sorry, Jacob. He's acting like Jacob, but not this one. This Jacob is wicked in other ways, not like that. We would say in English, he's scheming. Maglaraw gyapon. Okay. So ang hari, ganahan mo padato na ko. Pero dali ko makatunglo kay basi ng Diyos mo patay na ko or musilot na ko or wala ko sure. So, unsa pailain akong mahimo? That's the whole story. That's the whole story. Now let's go back to what Balak said to Balaam in verse 11 of chapter 24. Numbers 24 verse 11. Kini ang gisulti ni Balak ngato ni Balaam sa diya nasuko siya sa kaysa ikatulong nga panahon si Balaam nagpanalangin sa mga tao sa Israel. Excuse me. Numbers 24 verse 11. Kunana sa amen. Therefore now flee thou to thy place. I thought to promote thee unto great honor, but the Lord hath kept thee back from honor, and all the wealth that goes with it. Busa karon mukagyo ka ngadto sa imong dapit. Ako mihuno-huna sa pagtuboy kanimo ngadto sa dakong dungog apan tan-awa. Ang Ginoo mipugong kanimo gikan sa dungog. Ang Ginoo nagpugong kanimo gikan sa blessing ining akwarta. That's what he's saying. And one thing is very clear from the whole story. Balaam agreed with Balak. Si Balaam nagtuupod nga ang Ginoo ang nagpugong kaniya gikan sa maayo. Alang ni Balaam, ang Diyos, pinaagi sa pagkastrikto sa Diyos, siya nagpugong kaniya gikan sa uska maayong butang. But may I just say, anything God stops you from having is not a good thing. Kung ang Diyos magsulay mo pugong nimo gikan sa uska butang, kana nga butang dili maayo para nimo. How foolish. Kung naay Kristohanon nga magatuong ang Diyos magpugong kanato gikan sa maayo. Every good gift and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights. Kung dili magikan sa Diyos, dili maayo.
O kana nga attitude diha ni Balaam miguba kaniya sa katapusan. Let's go back to Joshua 13. We read part of verse 22. Let's start with verse 21 to get a little context here. This is why I always tell you, read the Bible. Read the Bible. Say, Pastor Mike, how do you know how to put the story together? Because I read the Bible all the time. Balik. I don't know exactly where the verses are, but I can find them. Joshua chapter 13, verse 21. At first it looks boring because it's just a lot of names. But let's read it. Joshua 13, verse 21. Kunana, say amen. I'll give you another second. Kunana, say amen. And all the cities of the plain, and all the kingdom of Sihon, king of the Amorites, which reigned in Heshbon, which Moses smote, look at this next phrase, with the princes of Midian. Evi and Rekem and Zur and Hur and Reba, which were dukes of Sihon, dwelling in the country. Midian. Kung ikaw magbantay, samtang mubasa ka sa history sa Old Testament, magmatikod ka, Midian and Moab were always connected. It's almost like sila nagihiusa sa ilang nasod. It gets confusing when you read about the Midianites and then the Moabites. What is that? Sila nasago. They joined together. The Midianites and the Moabites were connected for most of the Bible. Maybe they intermarried. So nahimot na sila nga mga nga usaranga katauhan. But when you see Midian, Moab is always close by. They're connected. In my opinion, they really became one nation, and just depende sa panahon sa history, depende sa lugar, unsay pulong gigamit, I can't talk, what they were called, what name was used. But for me, Moab and Midian, it looks like they became one nation. So sa dihang, and here we see, nasagol pud sila sa mga Ammonites. Just like here in the Philippines, different people groups come and mix together. Labaw pa dito sa US, ang mga nasod masagol. I'm part Irish. I don't know what the rest of me is. Nalibog yun ko. Ma'am Ruth is part Danish. What does that make my children? I have no idea. American lang. And so nations mix. But I want you to notice especially the word Midian. Now look at verse 22. Balaam also, the son of Beor, the soothsayer, did the children of Israel slay with the sword among them that were slain by them. Si Balaam usab, ang lalaki na anak ni Beor, ang mananagna, gipatay sa mga anak sa Israel, pinaagi sa espada, uban kanila nga gipamatay nila. Watch now. Balaam never went home. Nagpabilin siya uban sa Moabites and Midianites kay naglaong gihapon nga basin. Mahimo pa nga dato. And in the end, sa dihang gipatay ang Midianites, si Balaam gipatay uban nila. His love of money, ang iyang gugma sa kwarta, nagdalat nining tawhana nga nahibalo sa true God. Nagkuha kaniya o naghimo kaniya na usa ka wizard lang, usa ka witch doctor, usa ka mananagna na mangita sa paagi nga madato diha sa dawtang tao nining kalibutana. His love of money ended his life. Destroyed because he loved the wages of unrighteousness. Can I ask you a straightforward question? Nahigugma ba ka sa mga suhol sa pagkadalit matarong? Let's just be honest. I preached on this morning. I'm going to preach on it again. Nabay bahin sa imong kasing-kasing.
nga nang hinaot nga dili man ka baptist sa pipila ka semana aron makabaligya ka sa imong boto dayon mo balik sa Dios. You love the wages of unrighteousness just like Balaam. Stricto kayo atong pastor, dali mo tugot. Palig magwali ka ba niyanan? Wala pa ilain butang sa Biblia nga pwede walihon niya. Apparently, God doesn't think I should preach on those things right now. Because maybe that is a Truth Baptist Church, I believe among the best Christians in the Pitan, base na pa'y tao nga nahigugma sa suhol sa pagkadalit matarong. And I cannot think of a better description of vote selling than the wages of unrighteousness. Sayang. Strikto ang Diyos, nagpugong ang atong pastor, nagpugong ka na mo. Gikan sa kablukaon sa kadako ang ihatag karon sa mga boto. Sayang. Sayang nga wala kay tinud pagkakristohanon na iguma sa kwarta labaw sa Diyos. Sayang! I got one more verse for you. Actually, 4. 5. 1 Timothy chapter 6, verse 6. 1 Timothy chapter 6, verse 6. I joked this morning that I'm going to keep on preaching on vote selling until the election. I didn't think I would be doing it this afternoon. And there goes the battery. 1 Timothy chapter 6. Magsugot ta sa verse number 6. Come on, Nelly. 1 Timothy chapter number 6. Pardon me as I replace my batteries. Abi na ko basin ganiyang buntag pero karon lang. 1 Timothy chapter 6. In verse number 6. Kung na say amen. Testes, here we go. But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. Apan ang pagka-Diyos nun, uban ang pagkakontento, us kadako nga ginansya, kay kita walay gidala nganhin ining kalibutana ug kini siguro sigurado gyud kini siguro nga kita dili makadala og bisan unsang butang pagawas og sa nakabaton og pagkaon og sapot kita pinaagi niini makontento. Ako makasulti nimo sa rason na naidagang tao mo baligya sa ilang boto dili sila kontento. Wala sila nagato nga paigo ang gipanghatag sa Dios kanila, so nangita sila sa paagi nga mokuha sa dugang pa pinaagi sa pagkadali matinooron. Discontented. Are you discontented? Sama ba ka ni Balaam, nag-feel ka ang Diyos nagpugong kanimo gikan sa pagkuha sa mayong butang? Sayang. I'm sorry. You love money more than you love God. Nabay gamay nga paglaom sa imong kasing-kasing nga basin na ay paagi nga makadawa ko pero dilit magsupak gyud sa Ginoo. Shame on you. Shame on you. Do you think God doesn't know? Hey Balaam. Nahadlo ka nga mag-change sa mensahe sa Ginoo. Pero wala ba ka nahadlok nga magtambag ni Balak nga magpadala sa mga bigaon nga to sa kampo sa Israel? What is wrong with you? Well, ang Diyos wala nagsugod kabay niya na, pero kabalo ka sa kabatasan sa Diyos. Look at verse 9. 1 Timothy 6:9.
but they that will be rich. That doesn't mean mahimong dato. It means buot nga madato. It means determinado nga madato. It is their will. Ang akong kababuton, ganahan ko mahimong dato. But they that will be rich, fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. Apan sila nga buot mahimong adunahan, mahulog nga to sa tentasyon, ug sa uskalitag, ug nga to sa daghang binuang ug makadaot nga mga pangibog, nga milumo sa mga tao diha sa kadautan ug kalaglagan. That sounds a lot like Balaam, doesn't it? Unsay nahitabo sa katapusan sa kinabuhi ni Balaam? Kipatay. Tungod buot siya, determinado siya, muangko niya nga kwarta, I will find a way. Look at the next verse. For the love of money is the root of all evil. While some coveted after, they have erred from the faith. They have erred from the faith, and pierced themselves through with many sorrows. Kaang gugma sa kwarta, mao ang gamot sa tanang dautan. Nga samtang sa pipila, gikaibgan, sila nangasayob gikan sa pagtuo, o gilagbasan ang ilang mga kaugalingon pinaagi sa daghang mga kaguol. Sounds like Balaam, doesn't it? I want it. I want that money. There's got to be a way. Nay paagi sigurado kung mangita ko, there's got to be a way. I don't know if he ever got the money, but I know he got the sword. Pierced through. Makasulti, dili maihap ang mga story nga ako makasulti ninyo kabayan sa mga tao na miguba sa ilang panimalay, miguba sa ilang kinabuhi, kay determinado sila makuha kwarta. Mga inahan, mubiya sa ilang pamilya, aron mangwarta dito sa Pisanasa, Manila, Cebu, Saudi. Mga amahan, mubiya sa ilang pamilya. Oh, it's because I love my children. If you love your children, you will stay and raise them. Money. I'm going to say this in Visayan. Ang kwarta, dili, makapuli, sa tinuod, gugma. Ang imong bata, ang imong anak, nanginahanglan sa ilang kinikanan, dili sa kwarta, gikan sa Saudi. Oh, Pastor Mike, dili kumuha sa Saudi. Taiwan lang ako, Singapore lang ako, Kay duol man, mas dako ang sweldo. What does that have to do with anything? Unsay labot ni ana? Kung mag-video chat ni, o kung saan mo pagdisiplina. How do you spank your child through Facebook Messenger? Kung naiguma ka sa imong mga anak, mag-spank ka nila. Every day, whether they deserve it or not. That was a joke. That was a joke. The challenge tonight is simple. Why don't you just decide tonight to be content with what God has given you? Himo ang decision nga makantento ka. Contentment is a choice, not a feeling. Why don't you just decide that God has already given you what you need, ug paigo manggod ka na? But my God shall supply all your need. Ang Diyos ba bagakon? Ang Diyos ba bagakon? The Lord is my shepherd, I shall not.
Ako walay makulang. Ang ginubabakakon. I have been young and now I'm old. Not literally, this is just me quoting David, okay? Ako dali tigulang. Akong buhok lang, akong lawas, akong kalag, bata ra gyapon. I have been young and now I'm old, yet have I not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. Seed is kaliwat. Ako sa una, batanon, karon tigulang na. I'm just making up my own translation, kay wa ko kabalo. Psalm 37, you can look it up. Ako sa miagi, batanon, karon tigulang na. O wala, makita nako ang natarong nga gisalikway ni ang iyang kaliwa. What is beg? Beg, the beggar. Mang limos o ni ang iyang mga kaliwa nga naglimos sa tinapay. Now either the Bible's true or it's not. What I have must be what I need. Say, but Pastor Mike, nakoy kinahanglan nga wala pa gihatag sa Ginoo. Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Why don't you just decide to be content? Paul said, si Paul nagpahayag gikan sa sulod sa uska prisohan, I have learned, in whatsoever state I am, therewith to be content. Bisan unsa man ang akong kahimtang, nakakaton ko nga makontento. I know both how to be abased and I know how to abound. Are you content? Why don't you make a decision tonight to be content? Undangi ang pag-scroll sa Shopee. Undangi ang pag-stop, maglantaw, sulod sa ukay-ukay. Oh, kanindot, uy. Ako mga tanak lang, basi mahangyo. Why don't you decide to be content? Godliness with contentment is great gain. There's only two ways in the world to be content. I'm closing my Bible. I'm not done. Sit still. I close my Bible and everybody. Na duha ka paagi lang na pwede ka mahimong kontento. There's only two ways. Number one is makakuha ka sa tanan imong gitinguha. And that's not possible. Or makadesisyon ka na malipay ka niyana nga nana. Contentment. When every head bowed, every eye closed, dugo na mga ulo.